Company ito kay noodles. Tatay noodles. Wala akong butang itlog. Kanya ako yung rice. Kailangan kay lami man ni akong noodles kay kuan man ni kanya sa ato manigikan sa Philippines. Oo. Mao na akong giparisan og rice. Kay lami biya ni atong noodles. No. Parisan og rice kay Pinoy man ta. Sa Pinoy lagi na pa rice sa noodles. Mga unta. May buong ni Lola makakita na ko nga ang noodles ipay sa ganon. Pasaway eh. Lami magud ang noodles ba? Sakto yun ang chopsticks gamiton. Sayon ra. Perfect yun ang chopsticks basta noodles. Kanin mga noodles, mga pasta. Perfect yun ang chopsticks gamiton. Nagamit man ko og kutsara ug tinidor kay amo rice. Ang mga insect kung kaangin sila noodles wala na yung rice. Noodles ug nilang kaunon. Pinoy man ta. Lami man kupod ang atong noodles parisan og rice. Lahi ra sa mga Chinese na noodles. Kay pwede ra nga walay rice. Ug kaning atoa ang templado mangod kay murag separat ba. O na nga lami siya parisan kanon. Ako rang gilutuan si Lola og iyaha. Niluto po ko ako lain. Ang kalula gikaon kay lugaw. Lugaw nga mais. Tama may mais dari ang akoan. Binlod kinang yellow. Tagsarap ko magnoodles. Kaya dili ba yan healthy?
Ito niya lagi sardinas akong sudan. Isan po Philippine store ba na malit po sardinas, noodles. Lambok na ba ako? Kilo kayo akong rice. Kung ano ako magkaon ka ng sinaw ba? Medyo ko makangit na ako ko yung mga sobra-sobra. Wala akong gitudlo sa akong mga anak nga. Kinahanglan. Tiwason syud. Usik-usikan ang pagkaon. Kay, tapos nilalim ang itag kwarta. Padayon pa ko kaon ha. Kada pa ko. Wait. Wala pa itlog. Wala pa itlog. Ang itlog, ako rin ang gibutang sa babaw. Wala na kuan ba? Kangkong noodles ba nga sabaw kay tugnaw. Tugnaw ang panahon, ni hangin, lain ang panahon. Ya ang dagat no kay bawod kayo. Petimbawra. Bisan og dili diri open ba, open sea.
bawd. Samot na siguro og dito na sa open, no? Nga mga kahoy sa kuan kalang parkay. Supod kay nagana-ana. Murag hinungaw ni sa kuan katong uwan ba? Uwan nga bagyo. Sakto jud ang chopsticks. Sakto jud gamiton sa noodles. Mga noodles, mga pasta. Ay, maura na pasta noodles. Nindot siya gamiton kaysa mga tinidor. Na. Nahurot na. Kailangan ko beef nga flavor. Tulog ko na sayang. Sakto rapat akong time.